Oo, manay. Pangpungan nyo manay. May kwarta. Ibigay. Silip ko. Wala pa mapasabi na tao kung balbalisong. Alam daw man. Oy, di ka pinalpag dita? Aldawan. Ako pa'y balak mo gumatang si Daan? Aldawan. Alam pati kayo mga sidain. Karnay, lamais no tuyaw. Oh. Matang kati ko Karnay. Apay nagad-ado ta kwartam. Nagalalaam. Into di pala ni tato, ipamaskok ka na. Nangtod pa iso natin paggatang ti gatas tubing. Apay naganos mo ni pala ni Tan. Siguro nangabak ti luto. Mga luto ng bagbagam. Nakasapor ti kaparagpag nan. Ati pa inay. Paggatang ano ti ko krudo. Sana all. Pagmayata na dapat ipang krudo. Kuwan Nay, aping bulsa majay. Ano mata? Ayun na. Paggatang kumatikan ti bibi ka ito yun Weh. Apay nagadumata nga paggatang ka ng baby man. Iwar mo man, tabilangat. Oh. Kitam na yun, nakadada. Ilaklakam ko garot, pang makabulan natin ka ng bibain. Panunutan pa, di ka ng tibibe. Tim panunutan, ti pang allowance ta. Gusto lang ba't mo nagsartong tangiwa mo? Naram lagaruday. Grace! Grace! Santa mo na pinagwalis na. Wala na kong siya na. Namdaman mo kasi tabak na yun, malpak ko lagaruday. Grace! Apay ka sa texturang pala na eh. Ano nangyari kinyam? Papay, damo ti black ay maun. Palanet, agyaman naktintad mo ah. Siguro na pa ito, itaala ka pera kay Andres. Ana, bawiam? Punay kamutan, nintad mo tapos bawiam. Nagtungtungan ta di kalmanatan Kailangan ka Andres. Check up ko ati mata na eh. Nakita mo madabla kayo na. Apay na napanang kami yata nagkakasta ka. Nagkakorta ka lagamin, dino-dino lang ti pagpapanamon. Nag-happy-happy Andres. Nasobra ako minom. Nakaturo ka. Pag-ring ko, damo black icon. Ata, kinagunggunam. Pati sa alas ka na di. Pulsiras mo na awanay. Kasi karoon tinasakit Andres. Baka naman mo na sugar mami ko. Birukin na. Sugar mami? Eh di nagkampo di sugar mami mating nga kwarta. Kuwan. Nagrigata mo ata. Tsaka naparagsak ko suna. Analakay, itid ka ata yan. Ang paggatang si Dauntan. Kitod mo ata na bakit? Parta na mo. Kita mo matitsuraan na na Napiktaran sa jimatanan lumdumtag. Takkel ang gasto sa ata. Kata di paggatang tangay ti si Daon. Nagpartiyag tulat at ibibi damdaman. Nakadupay lang mo na Si ka bahala. Kapalanet. Pa-check up mo atan. Delikado ata. Salamat na rin, Subliyaw. Ako talaga pag-ala ko ng Andres. Ayun na. Payang pasalamat ka. Kwartang mo ata. Paigum mo lang kanyak. Napala ko ako Yung ka pa-check up atan. Pa-check up nga raw. Diamot amuti kas jay. Ayun na. Lalakayan ka. Din payamaw. Try mo GEO. Nasaan GEQ? Tumadita payamaw. Mapangkadidental. Toksunan ta tamatam. Dental nga bagbagam. Idya pagpagpa-check upan ti mata. Ginawa nga banda. Nagadutay igid. Basta makakita ka ti dental. So adyan. Sige Andres, umuna ako. Baka binawasan mo tato pirang at kukinyam. Ayun na pala na
Kulaos, madya binabawasan nata, uri bilangam. Sana all. Madin, dami tiwalag kanyam. Sigurod mo na ako. Pimam mo di tao. Ibula-bulato ng tumo di kwarta na kanya di kalman. Ha? Ada tinapalana, na black ayan. Kasta talaga ti tao, numakigam ti dakkel na kwarta, di na mo ti pagkabilan nan. Di nga rod ba kay? Oh, kana pala ubang banikisan di tayo, kagidag parti di biben, aldawan. Di Pasko na bitato yun na eh. Sarunok tayo bibay. Sige nga rodag, sangsangat sa jubingin na eh. Ay, ganito ka pa ng mga hangin, anay. Namamutas yung wali sa ako. Pagkiyak pa si bibay. Ano makalubiyak eh, karoon ko eh. Pato ko. Tulog gayam. Ay, sa lakas ng kanilang